Nganong relevant man ang halal sa Pilipinas, even sa mga non-Muslim nga mga konsumante o mga non-Muslim nga mga producers? Okay. So, relevant siya sa Philippines po, ma'am, because we want to push with the inclusion, no? Gusto nato nga everyone is included, no? Kay daghan ba yato og mga tourist spots here in the Philippines. Then in terms of kaning mga halal restaurants and then mga halal hotels, wala kay tay inana. So usahay, it's very difficult for our Muslim brothers and sisters na maglaag sila kay wala kayo tay ginahatag na inclusion to them, no? So we want them to be included because there are a lot of good things or mga foods in the Philippines nga walay kaayoy haram na mga ingredients, but it's really good also, no, na ipatilaw pod sa ilaha. Aside from that also, ma'am, no, aside for inclusion, we also want in terms of businesses also, we want to have an expansion. Daghan kaayo ta og mga lami nga pagkaon here in the Philippines nga gina-produce locally nga tsada pud na i-market nato siya abroad. Diba? Kay ato abang ko gina-market especially sa mga Islamic countries, kay balik-balik lang ato ang mga padala dito niya sa for example in Bukidnon, diba, na atay mga pineapple jams, pineapple tarts, then dili na to na sila ma-market outside the Philippines kay tungod wala man sila halal certificate. So yun na ba. We want to make sure that in terms of business expansion, a piece of the Philippines will also be noticed abroad. No, kaya daghan kaayo ta pwede ikabuga in terms of our kanang mga pagkaon sa Pilipinas. Saka na siya. Exactly, no? Pero aside, although imo nang na-mention kaganina, Ma'am Jelly, nga we are more focused on food, unya naapod kay gipang mention nga mga cosmetics and other nga mga industries. Unsa pa nga mga industries, ma'am, beyond food ang apektado aning halal? Okay. We also pharmaceuticals sa mga tambal, ma'am, no? But we are not yet I think it's one of the future na endeavor. Yes, endeavor, ways forward natin sa halal industry. Napantay in terms of packaging, no? We want to make sure that not only the food that we sell are halal, but also the packaging nga kung asa nato sila isulod is also halal. Then hospitality and tourism very very important here in the Philippines because we have a lot of tourism spots. Bukidnon alone, daghan na kaayo mo dira, ma'am, no? Ilaya, exactly. Communal Ranch, Balay-Balay during the Amulan festivals, daghan kayo tagi-offer, but then limited atong sources in terms of halal. So maglisod ta og kanang inganyo sa ato ang mga Muslim brothers and sisters to go and experience also the festivities in Bukidnon, di ba? Especially, ma'am, na upcoming ang Kaamulan. Yes. Yeah. Around March, di ba, ma'am? Nakanina ba ka diri, ma'am? Ma'am Jelly? Taga Bukidnon po. You are from Bukidnon. Ngano nag-Xavier ka, ma'am? Nagpa-syudad ka, from Bukid to syudad? Or ata graduate, ma'am, sa college? College and XU sa Xavier Ateneo. Xavier. So, ka sa Bukidnon? Nag-high school ko sa CMU Laboratory. I see. So, you are from Valencia or Maramag? Valencia and Maramag. Oh. Yes po. Wow, it's good to know, ha, nga ko andi ay taga-diri ra po di ay ka. Sige, ma'am. So, are you coming this kano sa ganina, April or March? Wala magsugod, no, ang atong Kaamulan Festival? Oo, yes. Of course. Mubalik yung kadinhi. Yes. Sige, going back, ma'am.
Yeah, going back, labi na kay daghan tag mga festivities, no? Daatay mga atong mga hotels, even ganing mga kuan ma'am, kaning mga spring resorts. Murag dapat po na siya ikuan ma'am ay kay murag wala na mga halal ang uban. Yes, oo. But there are some that are Muslim friendly. Yeah, They're okay. not halal certified. In what way mahibaw-an ma'am nga Muslim friendly sila? Bisag walay halal. Kuan siya ma'am, if they are serving kining mga halal products, no, mga walay mga haram, pero dili man gud nato na, for example, chicken. Yeah. For example, na ako'y restaurant there, but all of my products are revolving in chicken and beef only, and then vegetables. No? Pwede na ko matawag ako ang kanang restaurant as Muslim friendly. Kay, inani man ang halal man good ma'am, dili na dyan na siya taman sa no pork, no? Inana, mga walay baboy ang halal. Dili dyan na siya mugikan sa ato ang food supply chain. Gikan dyan na siya sa farm, giun sa gitanom, giun sa pag-alaga, giun sa pagpakaon ng ato ang mga chicken o beef, I mean baka, no? Kana sila. Hatod na gislaughter sila, then gi-process, and then giserve na ko sila sa restaurant. So ako, makaingon ko nga Muslim friendly ako kay wala man ko'y halal certification. Meaning po, ma'am, dili po ko sure, basin kato akong mga chicken, ato ang mga beef, kay dili siya slaughtered in an Islamic way. Sa kana. Magdepende siya, no? So, mo na nga, even if all of my products are chicken and beef, I could call it Muslim friendly, pero dili na ko siya maingon nga halal jud ko.